Ana sa 28 ka mga gasolinahan sa Northern Mindanao ang namonitor sa Police Regional Office 10 nga nanirado na usa ka bulan sukad nagsugod ang kagubot sa Middle East tungod dahutdan na og supply. Hinuon kapulisan gibuteg nga wala sila'y na monitor nga nag-hoard og lana. Ani ang report. Usa ka bulan sukad mibuto ang giyera tali Amerika, Israel ug Iran nga nagresulta sa fuel crisis sa Pilipinas. Padayon ang fuel price monitoring sa PNP base sa mandato sa Department of Energy aron masiguro nga walay overpricing sa lana. Lakip sab sa mga ginalantaw sa kapulisan ang inventaryo sa matag gasolinahan aron malikayan ang hoarding. Hinuon sa Area of Responsibility sa Police Regional Office 10, walay nakita nga mga nag-hoard og lana. Apan 28 ka mga gasolinahan sa tibuok Northern Mindanao ang nagserado na tungod nahutdan og supply. So lahat naman ng ito not because of nagtatago sila ng supply, talagang sadya lang na walang supply na silang makuha yung mga stations na yun. And we have confirmed this. Nagpadala tayo ng mga pulis at sinecheck yung kanilang, of course in coordination with DOE, sinecheck yung kanilang mga tangke. So patuloy yung coordination natin sa kanila to help them with the enforcement of related laws. Samtang bisan pa man sa fuel crisis nga ginasagubang karon sa nasod, gisiguro sa Pro-10 nga aduna sila igo nga fuel inventory alang sa ilang mga sakyanan ilabi na karong Semana Santa. Sumala nila nakahanay na ang ilang deployment plan sa mga personahe ug duna nay strategic deployment sa ilang mga mobility asset aron paspas gihapon nga makaresponde panahon sa mga emerhensiya. We still have resources, enough resources para i-secure yung Region 10. Pero as part of our risk management plan, pinag-iisipan na namin yung judicious use of resources. So, pwede naman kasing in a small area of convergence, pwede naman hindi pa ikot-ikot na yung motor. Yung sasakyan, pwedeng standby point na lang siya, pero nami-maintain pa rin yung visibility. Kapin 2,000 ka mga personahe sa Pro-10 ang ipakatag sa mga pilgrimage o recreational sites sa rehiyon aron masiguro ang seguridad karong Holy Week. Kauban si Makoy Sempron, James Paulo Yap, 1 Mindanao.